Human hikatap ang taho sa gingong synthetic rice sa Pilipinas, Malacañang miabiso sa publiko nga mopalit og bugas sa mga authorized dealers. Mato ni Presidential Communications Operation Office Secretary Erminio Coloma Jr. nga nanawagan ang palasyo sa katawhan nga magbinantayon batok sa peking bugas ug niawag sa mga konsumidor nga adto na lang mopalit og bugas sa mga accredited ug reliable nga mga palitanan og bugas sama sa mga authorized rice dealers o mga tindahan og bugas nga dunay pagtugot sa National Food Authority o sa mga otoridad. Matug sa mga report, ang fake rice gingong ginama sa patatas, plastic ug mga materyales nga makita sa tubo ug mga kable. Gikatahong duna sa fake rice sa laing nasud sama sa China, Indonesia, Malaysia ug Vietnam. Si President Benigno Aquino III daan ang nimando nilang Local Government Secretary Mar Rojas ug Justice Secretary Leila de Lima nga subayon kung diin gikan ang mikatag karon nga fake rice. Gitahasan sab ni Aquino si Food Security and Agricultural Modernization Secretary Francis Pangilinan aron mo imbestigar batok sa fake rice. Mato ni Coloma nga ang NFA nagpahigayon na og mga laboratory tests sa mga samples nga mga gingong peking bugas ug ikatakdang ipagawas ang resulta sa mga lab test sa labing daling panahon.